Apay nagsapa kay malis di balay. Hanggang natatag sang sangit pa ilan ni Emad Jay. Oo. Apay anaman tinagapaan yun aya. Masubsobra am samit gamin tagin inom manun. Oo. Gusto na ahang ko mga rere. Iwa mo nga ngiwa. Haan naririti babae, no awan ti araramidom nga made. Kasano ko pumasa? Skill mo to baytaw. Kaya mo payagaw ni manager. Di akong trabaho nan. Natida kasi jay. Floor manager lang may taji ap-applyak. Hanggang hanga din naji nangato. Anong to mo latig iganakid jay. Nice kas kada walays. Hindi ate ah. Sobra ako man naginom di kalman. Batak tuloy ni Emma. Kaya dyan ay baga ka. Putak to mga putak. Kamu na nga rin ka nakainom tao. Sa pamot ni Bakji kubunan. Bak, pinagliditi lang langam. Nagapa kami ngamin ni Emma Dirabe eh. Nagsinumbatan kami. Oo. Apa niya raramidam kayong baak, apa nagsinumbatan kayaw. Basta, mudamdamagin na yun. Pwede nagpurma ka, papanam. Suot mo kita pang malakasan mo na. Makapahepa ka nga kitkitan. Damdama, huldapan na ka. Dahil lakad mo ni Mercedes kahit, so kahit gusto na ipasyar. Sana all. Sa bali lang nga talaga tiya do kwartanan na. Dakkel nagbaliwam na eh. Grupo pa kataon. Ha? Simpre kailangan nagsumikap tatan, narikat ibiyagan. Yeah! Bagpay ka ta, dati pagkakita mo. Datao. Awan latta. Naplayak pa yung mamin eh. Di namin pumasa. Kasano ko pumasa? Skill mo to baytaw. Kaya mo payagaw ni manager. Di akong trabaho nan. Natida kasi jay. Floor manager lang may taji ap-applyak. Hanggang din naji nangato. Anong to mo latig iganakid jay. Nice kas kada walays. Kasi ti trabaho ti for manager. Gamnan is nice. Woy, may ganan na amin. Basta magamit nga pagdalos di flooring. Nung madida katanggapan di pag-apply di sumur ka lang kanya kaon. Sumurutak kanyam. Anong ticket mo apply ka jay. Apply ka di forman kaya mo. Madi siya ti forman di nawa nang nagtrabaho. Maditambit nga kin na awatan. Floorman, di kahit sa Wayne. Adi taga-flooring. Naging li-English ka pa ilang parigatin nakpailaang. Nakabuhos lang magayam. Kaya in-English ko lang mit nadaydayaw mit nga dinggin At narupa dayawon da. Nagpigsang ng kasar. Depende lang mit kasanoda nga makisama kanya. Kaya kasdaya mo lang no ka. Yeah! Maday tayo itong tunga na yun. Panya kami problema. Nagmadipit lang langamon na eh. Hindi kagdamdama gain. Hindi na malang matulungan. Tsaka dati mit nga madiato lang ako na. Maday, may talaga talang langamon na eh. Sinapot pitakiday mo. Baga manlatan. Dati naibaga nga madikin ni Emma Dirabe eh. Napasangit ko si ka. Nya, napasakit mo. Nya kurti kong kunana. Awan mait. Madi kami mit nga giniinunay. So, nasapak kong malos si balay. Oo. Dapat, kinatungtong mo na sa tao. Baka damagaw ni naramid mo na maday. Kikat no pa yung mga danaramid ko nga na siya mo. Puro mali-mal at pinagkita na kanya kajin. Buong na yun. Sa bali talaga yan no babae. Supay ipapilit dati kayat da. Tapos no sumambot ka, sikapay ti mali. Oo. Tapos no madimpay mapagustuhan. Agngangaw daw, agngangaw. Kauma ti kastoy. Tapos no talawam. Sangit-sangit mo nga rod. Talaga kista isuti kinayat mo. Nya nga tano jack pala balayog yan. Kaya, narahig ka uminom. May bus lang ti kwartak kanyam. Kay agtipid-tipidak pa lang nga uminom tano madi kami maparegat. Agtipid, imposible. Madi ka pinaggurigaw.
Ano sa mo na, pang manulang aldaw mo eh. Huh? Madi talaga. Di kayat. Ratoy mo't gaya matoy nga lalaki. Birbirok man kainuman nato yun. Nya, iganak pala di balayo ah. Insan, apay nagsapa kay malis di balay. Gana tatag sang sangit pala ni Emad Jay. Oo. Apay anaman tinagapaan yun aya. Masubsobra am samit gamin tagin inom man nun. Oo. Suna ah, hang ko mga riri. Iwa mo nga ngiwa. Haan naririti babae, no awan ti araramidom nga maday. Bagbagak kanya minsan. No nauma ajay, bati na ka. Kirabaw mga rason natin no, kasi lang abanag eh, batin ako. Tsaka alangan saktag talaw di balay ka. Suna ah. Baka no timalaw ajay, nakarkaro ka man nun. At man lagbarbartek ti araramidom mo. Sino tabak? Sexy ah. Isla penguin tapagina ah. Ano ba kasinsin ko ata. Zero. Sino ti penguin nga ibagbagam dita? Sla ka la gwapo mo. Nga pa yatin na tsura, madi gwapa ako. Madimit na puskul tarupa maya. Bak, nakong. Baka tapay may bagak na madita kasinsin mo ka. Puro oray na ni Mercedes ko dyan. Sige, amo na kaon. Anya, anang ti planom? Agbirbirok ka man ka inumamon. Tapos, agawid ka man nga nabartukan. Oo. Uno na am tuming amin ti tao. Napanangar dito ta kahit kog may sa ta makapanunutak ni na siya. Makapanunot nga na siya at. Arak tumot lang ti bagsak na. Am-amukan. Maamuan naman ni Auntie tagita araramido mo. Syakto man ti maong tanan. Kapay ngamin tayo bagam, madigagi pulpulong ah. Siyempre, ibagak lang mati makit-kita kitoy ah. Anang arod sirbi ng arat tuyak. At alang mat pag siya atam, ti ibagbagak. Isuhan na ko mga gurguraan insan. Takan, agawid kan to na, no, nakapanunot kan. Ni Emma Jag, sang sangit pa ilang. Tumit kita di bagbaganan di kasinsin ko ah. Nagrega mo te, sumumbat no. Kasda. Oo. Sano ite, pamayak taptan. Ngar nga makatungtong na siya ti tao. Papanak mo latan ng dressing. Magalit ah. Puro da problema kay maparagsak na nga dyan.